Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Gulusinda, Melton's Halo-Halo. Atong i-appeal ni ining santos nga misa ang mga katuyuan sa atong mga regular sponsors, donors, offerers, pilgrims, choir members ug ang kanatong tanan nga ning appeal ni ining santos nga misa. Alang usab ni ining musunod nga mga katuyuan: Healing of Ramir Bonghanoy, Lilia Aznar, Nathan Thomas Ho, Jamie Rosauro, Tate Segura, Joseph Lim, Susana Gabukan, Eddie Aya, Susie Padrigon, Florencia Ramasasa, Amelita Guarin. Thanksgiving for blessings received offered by Teresita Acantilado, Asuncion Guarin, Penny Pajares and family, Hiner and Virgie Asnar, Demetrio and Rowena Casipong, Judith and Nonoy. Petition of Mary Chris Guarin for passing the PT exam, for guidance and enlightenment of our government officials, especially for President Rudy Duterte and Vice President Leni Robredo. Blessings and good health of our Linda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada, and thanksgiving of Boy and Tita Ong on their 47th wedding anniversary. Eternal repose of Bien Vinedo, Adelina, Ernie, Conceso, Gamaliel, Lore, Ninya, Oligario, Lucy, Eduardo, Dolores, Rodolfo, Doroteo, Juana, ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai ug ang tanang kalag sa purgatorio. Joy kunta Ginoo, uban sa mga magumamit, ang kalipay kaisingin, ang Ginoo labing higit. Joy kunta Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay kaisayaw, umulan at lang. Uban ang gitara, impalado na ang trompeta, ang Ginoo sa lumang pasalamatan ka. Uban ang gitara, ipalalo na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imo kaayo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. May isuning santos nga misa, no? Atong special intention ang kasaulugan nato karon ang Field Mission Sunday, Domingo sa mission kini, labi pa sa ato ang mga missionary sa Pilipinas. Muna ubang kanato si Father Cedric, ang Visayan Vocation Director, no? sa MSP.
Morning misa ay atong ampo, unta ang bukasyon sa pagkapari ng Pilipinong misyonero, unta ingon na to mudaghan ug muliban, no? Of course, sa atong ampo ang ato ang mga igsuon ng misa karon, ipang mga igsuon to diha nga nagsimba sa tagsas na television, atong igsuon nga masakiton, tagata sa Ginoo sa kayo sa lawas, sa sakit lawas ug sa kalag, no? O kung maandang kita pagsaulog ng Santos ng Misa, basulan nato ang atong mga sala. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan ng atong mga sala, dadungad tos kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kahit sayang mga tao, inisayuta. Ginoong Diyos, langit kong hari, Diyos sa mga nakagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, ug tumanak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, gawad ang abong pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam, Lord.
magampo kita. O Amahan kayo nga walay kinutuban, among sinugdan ng mag-aagak. Ayo pagpahilayo ka namo, patalinghog ang mga pag-ampo, sa tanang nagaday kanimo. Pasayluang ang mga sala, o iuli kami nga nas kinabuhi, o pagampingi kami diya sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi o hari ubang kanimo dias kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang og walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo o katakos. Apan sa katapusan, lain ang magpahimulos niini. Busa, wala kini kapuslanan og dili makatarunganon. Maghago ka og magantos sa tibuok mong kinabuhi, apan unsa may nakuha mo niini. Wala. Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yawta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultula. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon, mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing, sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw sa masa, dito sa kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan, ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing.
gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Busa patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon o kahakog. Kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Diyos. Ayaw kamo pamakak, kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang kinaiya, o gisulob na ninyo ang bagong pagkatao. Mao kini ang bagong tao nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit, mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala na'y Hudiyo ug dili Hudiyo, mga tinuli ug dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon ug dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya may usa ka tawo didto sa pundok ug miingon kang Hesus, magtutudlo, sulti ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katagayunan gibilin kanamo sa among amahan. Si Hesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katagayunan tali kaninyong duha. Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan, pagbantay kamo ug likay ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod na kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Hesus kanila niining sambingaya. Day usa kadato nga mayuta nga maayog abot, na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Kini mao ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig o magtuhod ako og labi pang dako. Din akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga katigkabtangan.
Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalara nimo undo. Ani anak kanimo ang tanang mga butang, ang imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang kaon, inom o paglipay. Apan ang Diyos miingon kaniya, Oy buang, niini gayong gabi una, ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang, nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato atubangan sa Dios. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Salamat kayo, Father Cedric, no, sa pagbasa nimo sa Ebanghelyo. Mga son, one of the most beautiful thing in life is family. Agree or disagree? Agree. Usa ka ng kagasa, naghatag sa Ginoo ba nga, nindot kayo ba? No? Labi pa ako ng pamilya ka nang gitawag tog loving, maghiusa, magdinabangay, magsuportaay sa isig usa ba? No? Beautiful yun. No? Labi pa ako ng pamilya will celebrate ba? Ilan sa ulogon ang ilahang presence sa isig usa ba? Kaya bang gitawag tog just to gather, just to be around. Ako nag-ipamit nyo tungkol this week, naka-experience ako ini. Ako mga pariente nga to sa States, no, they came home, no, for a long while, wami magkita. Ito, nagka-pundog-pundog mi sa karkar, and then, good istorya, katawa, talking about anything, just being there ba? Kanindot yun, in-experience yun ba nga, tawag-tog, dili ka bayad kwarta. It's beautiful. It's really beautiful to be in a family where there is love and care. Langit na para nako. That's the beautiful thing in it. But the ugliest thing siguro nga ako yung experiencehan. Kanag yung pamilya nga gubot pas lukot. Nga nag-away. No? Nga og bibawta og hinungdan tungod sa kahakog. Yung pamilya ba nga sa pamilya ba nabing kayo, no? Yung na to inigsuunay gyud na agyutanan, no? Unya mahitabo na ganing lipang wa ang ginikanan ni magbahin as kaptangan. Basta lang ang taon. Labi pag usod ng kahakog, na nagbintaanay, kubot kayo. Di na inig sa unay, kaaway na. Di na higugmaay, kihaanay na. I mean, our best friend, this family, become our best enemy. Ug pa silang parihatag dugo, naong, apelido, but then we hate each other. That's the worst thing that could happen to a family. Sa akong pastor experience ba, maugi ako ng tagamtaman, tiusap. No? Dagay pamilang kailan ako ba nga, itawag na ito, yutaan yung kayo sila, yutaan. Lagi, tungkol kay pagbahin, mura magitawag ito, wa makasabot. Munang dunay nabintaha, dunay mulalis, tanan. Sabaw ka, nga, landed ha, with, dagko, yuta, daghang kantangan. Pero diin magtagbo, diin sila magtagbo sa barangay. Unsa may kiha, gilalisan. Kaya usa nanguhag lubili makabuok. Nga daghang sila pila kalibo nga kalubian, 5 kabuok. Nga iyang gituno sa munggos. And to think ba,
igsuon, nag-away, tubangan sa barangay. What a shame, what a scandal. Ako nakasabot kayo sa Ginoo nga sa Ebanghelyo bang anong gihangyo sa nga himong repiri bitaw dining duha kay suong nag-away murag siya lainan ka oy. Ang gibot sa Ginoo noon ni gimon niyang higayunan pagpasabot ba, no? Pag ingon to pasabot o pahimando nila ba unsa kangil aday ning paghakog. Unsa kangil adyod ang paghakog, mga igsoon, the evil in it. Masabot niya nga kinabuhi sa tao di ay, dili lang naa singon to nga makaangkong gadaghang butang. There is more to life in that kung ni Kristo. In fact, iklaro niya nga sa kinabuhi ang kadato dili naa sa daghang butang nga maangkon nimo kun dili nga makaang dato ka diha sa bahandi nga Dios nun. Pasabot niya nga it's not greed, no? Dili kahakog kun dili paghigugmaay ang importante kayo. Muna nga nakadungog ba ta sa istorya sa Bingay ganina, no? Baya itong tawag na itong trabador kayo, ato kayo, unya. Pero lagi, ang iyang tanaw yan ang kaugalingon, unya, paghitabo siya kaugalingon, pagka nahitabo nga, pagkadugay, ingon siya nga, dato na ko, enjoy na ko, may enjoy na tako, pero namatay. Bigyan ni Kristo ba? Yang Kristo, ay, pagkabuang, full pagkabuang. Kini bitaw mga hakog ba? Buang uri. Tanawa ba, kita susdahan kini example ato rang bahaton, ta silingan nato, no? Udi ka tanong sa silingan, panamin lang sad, apil man tan ini, mga hakog. Di ba tabuang, ang tao gani, no? Wako gani ka. Wala yun, ang yorong kaugalingon. Sama si Ebanghelyo ba? Ako, ang imo ako. Mura man ang gituwa. Do you think about yourself? Muna, tao mga hakog, wag yung silingan. Hindi lang mo nang huna alang sa uban. Gani, wag igsuon. Basta hakog ka, it's all about me. Ang way silingan, ang di mapahuwag asin, di mapahuwag kwarta. Muna diingon nga, baga padre, gusto gini ka magdato. Bugtangan juga igsuon. Kaya di man kapahuwam. Kaya mutigo man ka. Kaya duulang ka sige yung way kwarta. Wa kay silingan kung hakog ka. Kung hakog ka mga igsuon, kung hakog ka, believe this, you will not love yourself. Mismo gani si mukha galingon. Di kayo mo mapangga. Kaya tihik man ka. Di kayo mapalit o magkaon ng lami. Kaya mga gasto ka. Napanibawaan, dakang kwarta, palit bang usanina. Palit na ko. Ba usanina, kaya budaan masana, parihara man na. Naman ko daan sa nina. Lison, basta daot. Basta laog. Wag yun, enslave ba? Tuo ka, ako, nakurat ko ini sa parokya, sometime ago, dihay tiguang na matay. Wag ka tiguang nga, nagsipuyo sa kapayag. Sa payag, murubag, pagka laugan lang siya ba? Kaya murubag, bitagan niya ba? No? Kaya siya naman sa usag yun, di mo sa mupuyo usag mga iyang palinti. Munang kaluyan siya. Tawagan siya, yung sige, taga-asag tambal, tanan, hangtod siya ng matay. Ilang gihipos, nakurat ang tanan. Kaya pag hipos ginila, no? Sa lawas, alsa nila, pag ukam las katri, pagkadaghang kwarta, siyang higdaan. Anong wag gitaw ni ikanon niya, namatay sa gutom. Namatay kayo, malnourished. Pagkadaghang kwarta, magtampal.
Wa gyud bang turang di gyud mulakaw sige higda. Na I believe it. Ika katoo iko pastila no. Can you love yourself? Ang tao hakong mga isuon can never love God. Never love God. Because he can never obey God man gyud. Di man ka mutuog gyud. Kaghakog gid ka grabe kaghakog. Wa man gyud. Di man ka mahadlok mangawat, manikas, mamakak. You do that. Because obsessed man ka to death. Nothing can stop you. Not even God. Buang yun. Buang. Nga, di sa isgo sa itong Ginoo, ang pagkabuang niya mo nga, kung ikaw hakog ka, no? Hakog ka. Tungkol sa imuhang pagkabuang papangitan butas kalibutan, di ka kapangandam sa kinabuhi, huma ning kinabuhia. Gani, di ka magunang kamatayon. Mung nabitaw ka ng mga tao nga pertihan na gagugan ka ng butang sa kalibutan, mahadlok kong matay. Munang di mo nahunag kamatayon. Pero mamatay pa kita. Muna pagkabuang mo, naan mo tanan, niyo matay ra ka, di bitoy dato, may na sinatuwa ba? Kaya sa kadato niya, gusto siya, nga, di gulang na siya, no? Pagkamatay niya, nakurat ang tanan. Kaya doon na di siya sa Iyang Testament ba? Kung saan siya paglubong, kung saan niya, to give a message to everyone, na atanan, milyonaryo tanan, na ayuta, na isakinan, na atanan. Pero sa iyang gidana siya sa lubnganan, no? Gipasan na siya sa mga tao pa doon sa lubnganan, na mabuhat siya lungon, nga doon ay buslot sa kilid, nga iyang kamot ni gawas, kaway-gawel. Yung mga tao, kung anawa o dato kay ko, wadyo ko, inada, bisag sa dako. Crazy. Precisely, maunigi pa sabot ni San Pablo sa iyahang si kabreding karon ba? No? Pupa sa doon pagbasa. Pupa ni San Pablo, second reading, it's a you know, huna ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. No? Patyan ninyo, kada mga butang nga iya sa kalibutan, sa mas kaibog, no? Kalibutanon, no? Luy pa sa kahakog, at uban pa. Yung siya, patya ka na, makabuang na by all means. Unya, iya niyang gingon, nga ang bahaton ninyo mao kini, nga isulob ninyo ang bagong pagkatao. No? Mao kini ang bagong tao nga gibag-o kanunay diha sa Dios. Isulob ninyo diha si Kristo. No? Sa inyong kinabuhi. Unsa may pasabot na look at that. Naadihay may nagsuon di ay ang gitawag nato butang nga Dios noon ba butang from above. Sama sa paghigugma, pagmahal, pagkaluoy sa uban. No? Kini mao ang hiyas nga ingon niyo nga atong puy-an. Love and generosity. Di ta mo tutok sa ubos kundi looked up. Dihay tiguang nga namatay. Daghang ina namatay na istorya Sa Omar taon ini, pag-abot din niya sa padung ug ang anghel sa Ginoo gidala siya ngadto sa hukmanan. Dito sa hukmanan ang maghuwis dito ni tan-aw siyang record. Wa gyud sila nakita nga gibuhat niyang maayo. Gawa sa orang kabutang lang gyud, usa ra kabutang. Nakahatag siyang karot sa Osaka makilimos. Nya kining gitawag nato kining the power of kanang charity ba bisag gamay no dako magin sa mata sa Dios muna lang gihukman bisag kining bayhanaw wa gid nahimo maayo na may usa alakan ng usa makapalangit gid niya munang ningon ang huwis sige kuha atong karot no ihatag to niya paguniti to niya kay mo toy ang kapyutan padung sa langit kaya
nakabuhat man siya maayo, di makapalangit to. Ug tinuod. Sus, ihagyo diyang, iyang gigunitan ng karot. That was good work. Usa to good work yun, nakapalangit na to niya. Hinilot kaya paggunit niya na, gibayaw siya sa langit. Gibayaw siya sa langit. Munang naghangad siya sa langit. Muna, gibayaw na siya pag-ayaw nga to. Minta, nagpadung siya sa langit. May niguko sa mga makilimos, ginikapyot siyang tiil. Diya pag ilaing makilimos, ni kapyot pag yun sa tiil sa makilimos. Daghan ang inikapyot yun niya. Pero ang katiran, kaya wag siya bubati umur kabugat ba, no? Umurubag nihanoy siya sa langit, wa siya kamatikod tanan, ito kinagtutok man siya sa taas gato sa langit. Nihapitan siya mabot sa langit yun. Puntahan na yun sa langit, abot na yun siya. Muna, for the last time, nilili siya, tanaw sa kalibutan, muna siya sa langit. Ikitan ba niya nga daghang iningapyot, di niya. Nagibadlog niya siya, hoy, ako ning karot, tawa mo diha. Dia pang gidapi. Wa patuong usa, gidapi. Gidapi niya spikas. Pag dapi spikas, nabuhian niyang karot, baghag sa salatanan. Balik siya. Magsoon, tutog gani kasbutan sa kalibutan na yun. Basti lang, pildi juga. Tutog ka sa butang, sa butang, kwarta tanan anak, hagsa juga. Tutok sa langit. Tutok sa pulong sa Diyos. Tutok sa pagigumay. There, miracles can happen. Karon sa ulog na ito, no? Sa simbahan, kanang sa Domingo sa Mission Field Mission Sunday, no? Mao kini ang misyonero nga gihukad sa kasing-kasing sa Pilipinas, no? Mga Pilipino ni sila ba. No? And we are asked, kung kini atong mission sa Pilipinas, mulambo kini mga igsoon. Mulambo lang ni. Kung kita doon natay generous heart. Kung kita muhangad sa Ginoo ang pag-ampo. O kita sa ato ang kasing-kasing ba, ablis pagtabang kanila sa bisan unsang paagi, material man, spiritual man, o paghalas ng kaugalingon. Mayog yun, Pong Pastor Pablo, kita muhangad sa Dios. Muna nga, Pong Pasalmo Responsorio, kung karon nakadungog mo sa kong tingog, iyo patay gaa ang inyong kasing-kasing. Amen. Nagatuwa ko sa Dios, amahan magagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta. Kay Yesu Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Panam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Kisag-isago ni Poncio Pilato. Gilan sa krus na matay gilubong. Mikunsat sa mga minatay. Sa katulog alon na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, arpaw ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Diyos mao nga tuang dalangpanan o kusog, siya nag-amuma kanato sa tanang adlaw sa tuang kinabuhi. Kung natawag siya kanato, aron magpataring hugon kita, mag-ampo diyas pag-ingon. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga naghalad sa ilang kinabuhi ngadto sa Dios, diha sa pagka-relihiyoso, mapadayunong magsaksi kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga mga sakop sa Mission Society of the Philippines, suportahan unta sa mga pangulo sa simbahan ug sa mga laiko. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang taong hakog ug dili kasaligan, magkat-on sa paghupot sa grasya sa pagkamaambiton sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga pinaagi sa Dios nung kaalam, makakita kita sa walay pulos nga mga butang nga atong giisip nga bililhon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga atong mga politiko, mga adunahan, maningkamot unta pagtabang sa mga kabus sa atong nasod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami.
ngang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayo na sa kadungganan diha sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga magtutuong mihalina, makadayon na sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Santos nga Ginoo ug Amahan, kahimuti pagdawat ang mga pagampo. Ipunting mo ang mga hunahuna nga na sa mga butang langit nun, samtang sa ulugo namo kini mga balaang misteryo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Sa iyang kabut, Alang sa pagdaig pagmaya sa ibalan, alang usab sa kapuslanan sa buong santos sa simbahan. O Ginoo ang maluluyon, santo sa kining mga gasa, itugot ang mga espirituhanong sakrifisyo, maghimo ka ng mga gasa nga tunayalang kanimo. Kiniya mo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Sanctus nga mahan Diyos tunhag magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namong imong walay kinutubang gahom. Diya sa imong paagis pagpangluwas ka namo. Miyan ikaw anong pagluwas ka namo, pinagi sa gahom sa imong pagka-Diyos. Panwag imong pagbuot, na maluwas kami pinagi sa usa kasama ka namo. Gisalikway sa tao ang paghigala kanimo. Apan ang tao mismo mo ay nag-ulik nini ka namo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ugbo sa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya,
duyog silang way hunong nga pag-awi. Santos, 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 Santos na Ginoo, Diyos sa kagahungan, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos na Ginoo. Santos, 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 Santos na Ginoo, Diyos sa kagahungan, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos na Ginoo. Santos, gigartuburan sa Tarangka Santos. Ipadala imong espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gagalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasabang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat ka naman pag-usap, mihatag niningadto siya mga tinunan o ingon. Dawata kini, Panginoon ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, magugtunhay nga kasagutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, nga natubos ka namo. Pinaagi sa imong krus, upang Paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas tugon ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose nga among Arsobispo ug sa tanang mga kaparian, labi na gayud mga sahop sa Mission Society of the Philippines. Hinumdumi sab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose yang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan.
mo kita sa itong amahan. Itong gamito ng mga pulong, gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwasos tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayos tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kristo ni kas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo ay tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyo og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kuno ni manaag kaninyo. Pakita itong panag-inig suunay. Sa Diyos na nagawagdan sa mga sala sa kalibutan, haluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagdan sa mga sala sa kalibutan, haluoy kami. Sa Diyos na nagawagdan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kining Kordero sa Dios nagawagtang sala sa kalibutan, mulahan kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ay, malawat kanimo, pagkalipangulong lamang kumayo. Ang lawas na kisa pag-ampi na kunas kinabuhing dayon. Dilim matarong sa mountain, ang kaliyon sa pagtusa kada tao, mangayon ka, kiling ang grasya di kaniya. Apan ang taong naginaw sa mga pulong sa Ginoo, wala'y pamatuon, di masaya.
kinabuhi mo. Bisan sa kusog na unos, walay hulong nga ulan, hangin nga mapuso. Ang kaligong sa pagtungo sa kada tao. Pangayon ta, kining agrasya, gikan niya. Kining agrasya, gikan niya. Magampo kita. O Ginoo, pinagis pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat. Gihatagan mo kami sa kabaskog ug bag-ong kinabuhi. Panalipli kami pinagis sa imong gugma. Andama kami alas kalawasan nga dayon. Pinagi ni Kristo among Ginoo. May son akong ihatag kaninyo si Father Cedric Alembuyong, Mission Society of the Philippines Vocation Promotion Director sa Visayas Region. Na siya masayang sa Blessed Sacrament Parish. No? And dito si mensaya lang ka natos makadiyot, maminaw tapalihog. Malipayong pagsaulog sa Film Mission Sunday. Ika-51 katuig ang atong pagsaulog karon. Matag tuig, katapusang Domingo sa Hulyo mao kini ang Film Mission Sunday. Aron pagpahinumdum kanato nga mga Katoliko, agitang mga Pilipinhon na nakadawat sa pagtuo gikan sa mga misyonaryo, kita no sa magpaambit ini ngadto sa wala pa makadungog kang Kristo. Unsa man ang ato mga panawagan niining atong Film Mission Sunday? Una, ang inyong pag-ampo. Dako kayo kini katabang kung atong iampo kanunay ang atong mga pari nga nagatrabaho dito sa napulog tulo kanasod sa Asia, sa Oceania ug sa Amerika. Kini sila ang atong mga Pilipino nga mga ambasador sa pagtuo. Kay ilamang dalhon ang atong Pilipino nga pagtuo ngadto sa mga tao nga maoy makadungog unta sa atong pagsangyaw. Niini dinhi sa atong sa Cebu, aduna kita mga gitawag nga Film Mission Auxiliary Association, kanang mga nakapula diha. Mao nang amo mga katabang sa pagpalambo o papaambit sa misyon. Og diri sa atong sa Cebu, ang atong parokya ana sa Blessed Sacrament Parish. Sa pagkakaroon aduna kita 72 ka mga kaparian og 32 ka mga seminarista. Apan kulang paghihapon kini. Sinaot unta nga atol ni ining Domingo sa misyon nga Pilipino, una atong iampo ang mga kaparian o mga membro sa MSP, mga seminarista, apil mga FMA. Ikaduha, nga hinaut unta, nga ato silang suportahan pinaagi sa pinansyal nga panginahanglan. Kaya dili man mahimo nga magmisyon ta gigutom, di ba? Kung masakit kita, hinahanglan kita kwarta. So, ang inyong pinansyal nga suporta, dako kayo kini og katabang. Ikatulo, ang mas maanindot gayod, kung pipila ka ninyo, musanong sa panawagan, isip usa ka missionary sa Mission Society of the Philippines, pinaagi sa pagkapari, o ginuman sa pagka-Film Mission Auxiliary Association o FMA. So, daghang salamat mo, Senyor, o ginaot magpadayon kini atong programa sa TV. Daghang salamat kaninyong tanan sa inyong suporta o pag-ampo. Mag-ampo kita lang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Nung itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, magkaamgo nga gipili siya aron maghimong santos. Nga iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo, Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato lang pagpasalamat karon sa itong choir ang CFC, no? Music Ministry, Couples for Christ, ha? Nasya.
Pilgrims na to, Legion of Marys, Tabunog, Curia, President of Sister Teodora Cabano, she's there. Couples for Christ, Cluster Head, Brother Rosel and Sister Liling Muzong. Of course, ang ato ang Film Mission Auxiliary Association, Visayas Region, ang ato mga Pauline cooperators, o kaninyong tanan nga nagtabang kayo pa sa Ning Santos nga misa ang kiniyo padayon tungkol sa inyo ang mga sponsorship. Okay. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magpapahal kita karon, mga anak sa Diyos. Mapulaan kitang tanan sa iyang bendisyon. At ang ko ng Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon. Okay. May nabantayan mong kunin mo sa atong pagpanimba. Unsa man? Nagsuot kag kwarta sa sobre. Ngano di ay? Tuskig pa kayo, tag 100. Nabaguan ko. Papitaw, tinuod mo na. Kasagaran mo, suod mo ka, buhatag kag amot. Isuod mo sobre. Usahay pag tinagingting, kay sinsiyo, duha ka G's. Usahay, dunod nga 20. Imor gyud nagibantayan no? Nakalitan ko kay, tuskig mo kayo tag 100. Kanunay da nimo gimonitor na kung offering diha. Dili, nahibuong lang ko. Nganong lahi ang imong gisuod ganina? Ingon ani. Gusto kong mutabang sa misyon. Mission? Oh, misyon. Usa mo mission? Misyon. Basta kay misyon. Naunsa, muhatag kag donation sa mission. Unsa lagi nga mission? Time pa ha. Dili kay ko kahatanin mo tinuod nga kahulugan doon sa tubong sa mga misyon. MSP. Pero nas Padre Cedric. Ato ipangutan na. Aron siya makapasabot sa tanado. Siya na lang ko mapasabot. Unsa na nga klase sa mission? Nailan niyo ganina, mo ni siya ang Vocation Director sa Mission Society of the Philippines sa Visayas Region, no? MSP ni siya, no? Sa mission. Kini MSP ha ato ni bay, ato ni mga kining kurgis sa mission gikan gini sa Pilipinas, no? Namugna ni atong panahon pa sa Eucharistic Congress more than 50 years ago, no? 51 na. 51 years ago. Di nga kita nga mga Pilipino tungod sa tuang kadato sa pagtuo, ita magdinaog mao nga gihagit ta sa simbahan nga kita mosabwag sad madag misyonero ngadto sa mga igsuon nato nga wala pa kadungog sa pulong sa Dios ni pa sa Asia. Mo nga Padre Cedric usan ini gani survivor ni siya. May gani wa ni mamatay sa malaria sa inyong misyon. Father, unsa kuno ni sila, no? Unsa experience nimo ni? Una sa akong kasinatian kung nasayan ko sa South Korea, kini bang mukuyog ta sa mga migrante, kanya nagbasketball. Yan naputlan kog kamot Monsignor. Tungod sa kanag-practice may ugdang ba kanang gara-gara lugar sa apil ang mga Pilipino nga migrante kanang nagtrabaho sa laing nasod. Nya mao Monsignor nga naputlan kog tudlo, mao ni naputol. Kay ngano nganang daba o kalipay nga kauban sa mga Pilipino nga migrante, nya mao to nga nadisgrasya ko pero ang nakaanindot Monsignor kay diyang nadisgrasya ko ang mga Pilipino ni atiman gayud kanako. Unya nahibalo ako nga daghan mga Pilipino nga sama na nanaaw karong buntaga nagaampo kanako. So wa kayo ko gibati og kamingaw og kasakit sa akong naagihan nga disgrasya tungod kay ang pagampo ang mga suporta sa mga Pilipino nakapadasig kanako mao kana nga nakapabuhi sa akong pagtuo isip usa ka missionary. Unya niabot ko sa South America sa Guyana, South America. Dito kaning istorya mo siya ganiha nga adunay pobre kaayo nga di gyud mo palit og pagkaon kay perting pobriha. Unya pagkamatay sa iyang higdaan dahil doon ay mga dahang kwarta. Nakita na ako na Monsignor. Doon ako'y giatiman dito nga masakiton. Pagkalisod gyud sa iyang mga iyang kinabuhi.
Unya pagkamatay tinuod to Monsenyor. Mao nga nakatawa ko nimo ganiya kay pag-alsa na mo sa iyang patay ang kwarta na sa ilalom. Sumurabag yun na nakahako. Nakita na ko na ito yung mga istorya. Tinuod kay itong Monsenyor akong nakita dito sa Guyana, South America. Unya ang usapan nga na sa akong natuan na American Samoa. Kining American Samoa daghay mga Pilipino dito. Unya ang mga Pilipino dito dili siya ultimo nga mga Pilipino, mga manager sa mga bangko. Unya, mayo ilang kahimtang. Apan sa ilang kamingaw, sa ilang pagtuo, nangayo silang pari nga Pilipino ang maatiman kanila. So, yun ang mission, Monsenyor. Ang pagsaksi sa atong pagtuo, labi na ngadto sa mga lain nga mga kultura nga among naatuan. Usahay, mingawon mi, pero maulagi na, mo text me sana sa Pilipinas, iampo mo kay gimingaw ako, niya mo balos sa ipon nga, kami nag-aampo kanimo, mabuhi mi, diha sa among mga kamingaw. So, kanong panahon sa Philippine Sunday, ako nagapanawagan sa tanang mga Pilipino, unta, nga inyong padayon nga iampo ang atong mga pari, nga mga MSP. Ingon man, hinaut unta, inyong mga anak, inyong dalhon sa MSP, aron mahimo sila mga missionary. So, salamat kayo, Monsenyor. So, kuyog ta nila nga to sa misyon, ha? Oo. Kuyog ta sa pag-ampo, unya sa pag-ampo na to, kuyog ta nila, unya sa gamay nitong amot, aron nga bisag himong kamot naputol na dire, makadawat tong hapon ni gamay pa. So ilang mapliti. Ato ni niya probability ta ni nga kita makasabwag ta sa mga balita. Manlalaban ako sa buhay.